Aw unsa man, mubanganga ka or dili? Mubanganga. Aw lagi, nganga! Tonlani! Asa kagikan? Dito sa ilang kapari. Nagunsa mo didto? Nag-inom eh. Balindugaya po ni si Boy Banking, oy. Ganihara ko diri ba? Naunsa day ning tawhana. Alas 6 akong gingon, karon alas 10 na. Wa pa man gihapon kukuha ah. Gipalagot jud ko ani niya ba? Karon ka, kulatin jud kang tawhana ka. Ninduta ginindagan ta kayog barkada no? Kay maski wa tay kwarta, pero mahubogi hapon ta ang ubir pa. Time pa. Pakuha man da ito nako si Mads Jilin ikiilablab. Patay. Nalimtan ako ang mananap. Awa na! Gamay nalay kulang mo alas 12 na! Makalagot siya ng tawhana, oy! Naanagid lagi, oh. Alas gawa, ani, uy. Murag alas 12 namang gidron, bay. Hoy, Mads Jilin, ikiilablab ko. Patay! Isuga, bay. Patay di ko ani ron, bay. Unsaon na ako ni ron pagdiskarte. Asa kagikan? Asa lay kagikan? Dito ramang ko sa ilang pare. Lamot-mut ka! Asa kagikan? Di. Tubag dayon! Dito. Asang didto ha? Hulat sa agod. Pa-explain na sa agod ta. Ayaw kong explain ah! Mauman jud mo. Gusto ninyo inyo ara mo'y sakto. Paminawa po ko ninyo nga mo mga rason. Solte dayon? Kuan manggod ka ng naobsen magasolina akong motor. Gatulod ko. Namutbot jud ka ay jog kog ilara. Kahibalo ba ka? Sayo sa buntag ko dire unya. Udto na ka mo abot? Tarong-tarong nga gani ko ha? Sige mang kagyaw-yaw bi. Sige nagyaw-yaw ha? Sige. Nganga! Aw unsa man, mubanganga ka or dili? Mubanganga. Aw lagi, nganga! Tonlani! Asa kagikan? Dito sa ilang kapari. Nagunsa mo didto? Nag-inom eh. Aw, tugaan ka lagi.